Mga higalang Sugbuanon sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan, kumusta kamo diha? Og maayong adlaw Pinoy. Pagkaanindot ning buntaga ra kay dunay tay maay kay ipadangat kaninyo usa ka topic nga di gyud ninyo hikalimtan. Ato gining tukion atong tukbilon aron nga kamo masud sa inyong alimpatakan. Mga higala, maghisgot kita karon og soft drinks, silent killer. Kining naa sa soft drinks. Kining phosphorus mo ni naa sa soft drinks. Usa kini ka mineral nga abunda kaayo sa atong lawas o gitawag nga second most abundant mineral in the body. Calcium is the first. Mo naguna. 85% ni makita nato sa atong bukog ug ingon mausab sa ngipon. Sama usab sa calcium. Kinahanglan gyud nga magkuyog kining duha ka mineral sa atong lawas sa stable ratio nga 1:1 sa calcium then phosphorus 1:1 aron nga kanunay gyung himsog ang bukog sa atong kalawasan. Ang phosphorus makita sa tanang cells and is a key factor in the growth and maintenance in all cells and tissues and in energy production. Kadaghanan sa tao wala gyud deficiency sa phosphorus. Kay gihimo man kini nga preservative sa kadaghanan sa atong mga pagkaon. Sa usa lamang ka soft drinks adunay taas nga phosphorus content. Busa magbantay kita sa mga soft drinks kay daghan kay kini og phosphorus. Kay kung daghan na gani or excessive phosphorus sa atong lawas, maghuba usab ang calcium metabolism ug mo resulta na hinuon og osteoporosis. Asa man nato makuha ang phosphorus? Daghan kini kaayo sa nagkaklaseng pagkaon. Sama sa mga karne, dairy products, nuts, beans, and grains with lesser amounts in vegetables and fruits. Kasagaran sa mga tao nga nagtumar og aluminum containing antacids, muus-us gyud ang phosphorus. Maghatag tag phosphorus deficiency. Ingon usab sa mga tao nga may sakit sa kidney o sa liver, kay maguba usab ang metabolismo sa vitamin D. Severe alcoholism mo resulta usab og phosphorus deficiency. Unsa may mga simptomas sa phosphorus deficiency o kuwangan kag phosphorus sa imong lawas? Fatigue, mawad ag gana sa pagkaon, sakit ang kabukugan, mugabok ang bukog ug magkurug-kurug ang kaunuran. Adto agyud kanunay imong doktor. Kay ang phosphorus prescription should be under the supervision of the doctor and possible side effects and precautions. Kung masubraan na ganig tumar sa phosphorus, maguba gyud ang calcium metabolism na absorption. Kung maguba na gani kini, sigurado gyud mugabok ang atong kabukugan nga moresulta na hinuon og osteoporosis. Busa ayaw palabii ang pag-inom og soft drinks. Klaro na ba kini? Binaod nila una kita kuto manghigala og sa sunod na pud natong pagkitaay. Kini inyo higala si Dr. Warfit Tupas Ingracia. Kanunay magpahinumdum kaninyo nga kining lawas og kaalam nga gigahatag og gimugna sa labaw nga makagagahom atong ampingan ug ato usab gahinan ang atong isikatawo. Busa atong pahibaluon ang atong mga kaigsunan, mga silingan ug mga kahigalaan nga niining atong kinaham nga istasyon. Ani adinhi ang atong health guide nga miserbisyo na kaninyo subrag na po katuig pinaagi sa karadyuhan o karon ani ana sa inyong kinaham nga television. Mayong adlaw Pinoy o kumusta ang mga Sugbuanon sa tibuok kalibutan? Okay.